Ayo, ayo, may buntag. Nas kalabli diha. Ayo. Wah, nga bata ay sayo pa bang kain sir. Ayuhan mo, yun sa may problema nimo. Gani ko diri no, problema lagi ko bay. Pildi ko gahapon ba sa Lakers. Okay no, pareha po ta pildi mapagos Lakers. Sulod diri. Istorya ta. Lagi ko kay di kasabaan ko pag may sa mga asawa lagi kay wa jud koy income ba niya. Akong income gapon, akong gitesting og sigol may lalampod mangyawat ba. Sus na pildi jud noon karon kasabaan sayo kay ko gigasaban mo bitong nanay ko si Modri kay basi na kay katabang nako. Problema mo kag naunsa man taon joy. Karon problema mo kag kwarta. Ako'y bahala makakwarta ta karon. Basig ka nang makakuan may na makapalit lang gud tagod karon og bugas gud. Problema mo kag kwarta. Problemado na no. Kurso na da karon ako'y pabuhat sa mo. Di ka mo alma. Kung gikan sa mga kuan, mukha na lang pug ko kay naglaban nako. Okay bala. Mindset. Pagtarong ba mo bino? Okay ba kana? Wa makisalig sa kuya oy. Ako'y bahala lagi. Gusto man ka makakwarta. Naapot ta ipusta karon sa kuan sa dula ron sa Lakers sa Warriors. Wala man ko'y kwarta mo bitaw nanay ko si mo ha. Mangwala ta gani. Talo ako'y bahala lagi. Ayo salig lang. O sige ha. Oh. Sige. Ginahanglan ra ako. Mora na ginahanglan. Wig, planggana. Wig ug planggana mora ang ginahanglan. Isa ka microphone. Mangita ko. Mangita ko. Oh, mangita ko. Dito, balik na hindi. Okay. Wig ha. Wig. Og duha ka planggana og isa ka microphone. Sige. Oh, sige. Wala ka na to. Pagina pagdahin. A few moments later. Kalabli, naray mo gikuan sa ko. Ang gana. Naay ka ng mic. Oh, bantay ka ha basig na. Makakwarta magkanjutaan eh. Katibay lang gud. Yes. Nay may. Nay planggana. Makakwarta ta. Nga bisag kingan lang gusto. Bantay ka ha? Bantay ka ha? Asang wig? Ay, wig na automatic na. Pero Nga, unsa may buhaton na to ng kalabli? Nga na, kumplito naman akong ipanghatag si mo ha. ay nga nira pre. Ayo ka balaka. Kay nga no, kaning wig ako ning suoton. Mangilad tag mataw. Ani oh. Kunwari mo announce ko da sa tapis kalsada. Kunwari diha nga magpaaway kog banakon ug kubra. Katama ko ay. Wa man kay salig. Ano buhaton nimo? Na ako'y gamay kwarta diha. Ihatag na ko sa imong karong kwarta. Nya kunwari tagaan ko nimo barato ha. Kanang nay barato dito nga naabot ka dito. Itagaan lang number. Nga ni daog ka. Mo ray buhaton nimo. Sige. Ay palata kay bapangka ta di ba sumbagan yun ta. Matay no? Gusto lang ako kwarta. Gusto lagi ko kay ang kaning mga materialis o tanawan ni niya. Wato kabalo kang asawa niya pag uli nito. Patay bahas Gusto ka. makakabalos ron sa Lakers. Gusto lagi ko makabalos lagi. Ay sobra pa. Makakwarta ta ni. Salig lang sa kumutok. Sige ha? Okay ha? Okay. A few moments later. Uyawag purma ay. Kwarta niyo tayo mong purma ba? Mantay ko mo ni ganahan jud ako nimo kalabli ba? Mong purma ba oh? Asa wig? Automatic na. Ay. Hindi mo tawag ko si Mua. Gusto mo kakakwarta ay. Tarawa purma ha? Grabe. Kaning 200 pre. Mo ni ipakati na ko ning 200. Kaning 200 paabot ka sa kalibo. Tuwa ka. Pagkaron ba? Ay, kaning 200 mo abot sa kalibo. Batik ha? Mo ni yata ko barato ha? O lagi. Natay panglikas. Kwarta ta na. Oh, mo ni ko sa mga bantay ka ha? Mo na ihatag sa kuwag barato ha? Oh. Sige tara. A few moments later. May buntag sa tanan diri sa Barangay del Pilar. Bantay ni trabahong kalabli ha. Okay naman siguro diri bay. Tago ko ni sa Madrid Kakao. Ipo upad-upod po nako kining ako ang tambal nga gikan pa sa Sikihor. Kinsay ko sunada nga moanhi diri. Sayo pagitaw bay. Akong ipakita sa inyo ang talagsaon nga pagpasundayag. Akong ipaaway ang banakon ug kubra. Makakita gyud mo ron nga talagsaon nga pagpasundayag no nga binuhat sa usa ka Sikihor nun. Nga muaway ang kubra og banakon. Og siyempre karon ani dinhi. Ipakita ko yan. Ang ato ang mao ni ang banakon ug mao ni ang kubra. Karon inyong makita og basaksihan dinhi sa Barangay del Pilar. La. Yun na pa. Kinsa man ang tawhana ng gayaw-yaw. Baguhan man ang naong dito sa Barangay del Pilar, bay?
Ako siguro nang adtuon be. Aniya karon si Mr. Calabli nga nagikan pa sa isla sa Sikihor. Boss, unsa din mo mga tambal diha nga baligya, boss? Ay kani ako mga tambal nga baligya. Gikan pa ni sa Sikihor. Kani makatabang na bisag unsang klase nga balatian. Unsa man ni boss? Baligya tambal ba? Tistig kay na mga tambal ba kay gikan jud si Kiro nya. Pawayon niya ang kubra og banakon karon. Tan-aw ta. Na boss. Na. Okay kay na ron, boss kay mutan-aw ta ba? Paawayon niya ang kubra og banakon. Aw mao ba? Yes, naniti tao bay. Di jud basta-basta sa kalabli bay. Kwarta jud ko na ron ba. Bisag unsa ni matambalan ni. Ang kobra og banakon paawayon ako. Kubra og banakon? Aw mao ba? Matanaw mo. Tan-aw gid mi ana, boss. Okay, jud kay kalabli bay duha na katawo mo adto na ko dito. Tanaw na ko. Kini nga tong tambal effective good kayo ni. Kalabli. Pasko. Kalabli adun kayo ba. Imong gihatag. Dali. Unsa problema nimo? Paskan surbada gahapon jud. Ano man? Imong gihatag ang number sa kuha ba? Nibuto jud. Ay, kaya ra. Hindi ko tigil ang gatag si mga namin. Pila dako imong taya. Ay. Sagatas. Ay kadako. Tanawa ni buto gyud ay no. Maayo binitawanan ni kay muhatag ba ni number? Yes. Kalabli, nasubad ko ang problema ba gihatag nimo nga numero gahapon ba? Ni buto gyud ay. Kaya na, lain pa ato na ko ihatag si mo ha. Ay ayaw. Ayaw. Dili ko Ayaw mudawat. pagdi. Dili ko mudawat og kwarta kay ako Ayaw matabang pagdi. ako tao. Okay. Ayaw pagdi kay nasulbad akong problema nga imong gihatag sa kuha nga number. Ayaw ko balibari. Ako Kay pugos mo gihatag gyud dawaton gyud ako na. ikaw ni maiguan akong ihatag si mo ha. Salamat jud kay Kalabli. Salamat jud kayo. Salamat. Ni buto gyud ay. Nibuto ka na. Salamat jud kay. Muhatag gid number ang tawanan na. Buto jud ang number no. Boss, muhatag gid kag number ay, boss. Unsa man? Gusto niyo mutanaw mo sa banako do bro, number ang inyong gusto. Kanang number mo, boss. Ay, number lang kay buto jud na. Kamu gusto gid mo na yung mga dawag niya ay. Sige. Ayaw lagi mo. Ayaw lagi mo sabaan na ha. Alas 2. Tayo inang nambera. Pero kinahanglan muhatag na pud mangayo na pud og kapalit anak kay ako wa nara pud ko'y pamasahe mo ulig si Kihor. Malipay naman ko nga muhatag mo sa kwaron og kanang kinasing-kasing lang ninyo pero kanang nambera dut igtaya alas 2 sa hapon mubuto ang maong numero. Og depende sa inyo ikatabang og dako kag ikatabang dako pud ang imong mudaog. Kani nga number yatag na ko sa inyo ha pero ako ang monggingon sa inyo ha. Mudawat ko sa akong kinasing-kasing ako wala nga makatabang lang ko sa inyo ha. Nga makatabang ko sa inyo nga financial. Alas 2 unya tay-in ninyo. Uy, problema na, boss. Awa mo to. Kinasing-kasing nimo paghatag ha. Uy, problema na, boss. Imo ha. Buto lagi daw diya. Mao na yung kwarta pro. Survive ni. Alas 2. Tay-in ang nambera. Igtaya. Alas 2 sa hapon mubuto ang maong numero. Yes! Okay, para makalaw. Sige na, pagtaya na mo dito kay basig unyag maabtan mo alas 2 makuan. Sigurado daog na nambera. Taya na. A few moments later. Yes, still yung Kalabli ba? Binayran na lang kwarta ba? Yes, kwarta di ko ani. Wato na ko kay wala ni tao. Ang 200 na yung isa kalibo. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mo na itong bahinon. Siyempre, ako ang maning utok. Ako ang maning diskarte ni. 200 na mo. Bay na lang po ni. Sige. Okay na ni. Bro, para makapalit ko buwas para dito ko kasabaan sa Oh, bukan na itong 100 na. Kung naman pugag, lugain mo na imong now. Salamat kay Kalabli ha. Salamat kay. Okay, salig. Sumpad jud kayo ba? Okay, salig ko sa ko. Dili na ko awayo sa kasawa ni. Oh, sige, sige. Sige, tira. Ano rito? May puso na ko ni. Salamat kayo. Basi mo sakpan, mo balik pa itong matawahan na to. Pantay yun. Tara ko ipang date. Ani ron, sa akong uyab. Hello, love.
Tagom taron kay mag-data. Nagkang kwarta. Ako'y bahala mo libre. Oo, nya. Karon dayon ha? O, sige, prepare na dia. I love you. Mangga. Ay, wala bay. Wala. Sige. Kaniron, mag-date yun sa kuya bro ni. Maglipay kan birong duwa ni. Kita tama ning kwarta ka mo nakuha di pare sa dibong. Wa gisalig sa kong tawanaw. Nawala man ang pitaka. Nawala gid ba? Nakuutan ko. Nakuutan ko buwang tawa ko. Okay.